Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita pagsaulog niining santos nga misa. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, nagpasalig ikaw pagpabilin diha sa kasing-kasing nga matarong ug matinuoron. Ihatag ka namo tungod sa imong grasya. Magpabilin kaming matarong sa ingon magpuyo ikaw dinhi kanamo. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak. Kabuhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kangturan. Amen. Inutlog gikan sa sulat ni Santiago. Gikan ni Santiago nga sulugoon sa Dios ug sa Ginoong Hesukristo. Kumusta kamong tanang katawhan sa Dios nga nagkatibulaak sa tibuok kalibutan? Mga igsuon, isipa nga bulahan kamo kun ang tanang matang sa pagsulay moabot kaninyo. Kay nasayod kamo nga ang inyong pagtuo gisulay lamang aron kamo mahimong mainantuson. Panigurua nga ang inyong pagkamainantuson magpadayon aron kamo mahingpit og dili makulangan sa bisan unsa. Apan kon diha kaninyo may nakulangan og kaalam, papangayua siya sa Dios ug dili gayud siya mahigawad kay ang Dios mahinatagon ug maluluyon man sa tanan. Apan papangayua siya uban ang pagtuo sa wala gayoy pagduha-duha. Kay ang nagduha-duha sama sa balod nga mununot bisag asa huy pa sa hangin. Ang tao nga ingon niini dili makapaabot nga hatagan sa Ginoo sa iyang gipangayo. Kay maduha-duhaon man siya og walay tino nga tumong sa tanan niyang buhaton. Ang kabos nga igsuon angay maglipay kon ang Dios magpauswag kaniya. Og ang dato nga igsuon kung siya ipaubos sa Dios. Kay ang dato mahanaw lamang sama sa bulak sa balili. Og ang bulak ni ini malarag og mahanaw ang iyang katahom. Sama ni ini ang dato. Takulahaw lang siya mamatay samtang nagkapuliki siya sa iyang mga patigayon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ngaloy ako Ginoo ug mabuhi ako. Kaluy ako Ginoo ug mabuhi ako. Sa wala pa ko sakitan ay salaag ako. Apan karon nagasalig akong sa imo saan.
ikaw ug manggihatagong. Tuloy ako sa imong mga kasuguan. Kaluoy ako, Ginoo, o mabuhi ako. Maayo ka na kung agisakit ako, aron makakaton ako sa imong mga kasuhuguan. Ang balaw sa imong babang mas bililhon ka nako, kay sa libong nga bulawan ug salapi. Nahibalo ako, Ginoo, ngang imong mga gimbutan mataron, ug sa imong kamatinud-anon imo akong gisakit. Maglipayong takan ako ang imong kaluoy, sumala sa imong saad, sa imong mga sulugoon. Kaluoy ako, Ginoo, ug mabuhi ako. Ang Ginoo mana kaninyo, Manausap kanimo. pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaw ni ikaw, O Ginoo. May pipila ka mga Pariseo nga buot nga miabot og nakiglantugi kang Hesus. Buot nilang bitkon ang Ginoo, busa gihangyo nila siya sa pagpakita og ilhanan nga gipadala siya sa Dios. Nang hupaw og laom si Hesus og miingon, nganong nangita man og ilhanan gikan sa Dios ang mga tao ni ining panahona? Apan sultihan ko kamo nga walay ilhanan nga ipakita ni ining mga tawhana. Unya iyang gibiyaan sila og mibalik pagsakay sa sakayan og mitabok sa lanaw. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mga igsuon, nakasulay na ba mo nangayo og sign gikan sa Ginoo? Lord, tagain taon kog sign kung mao na magyud ni ang tao nga mupahuwam nako. Lord, tagain taon kog sign kung sakto ba ni nga desisyon ang akong himuon. Lord, please give me a sign. Ako nakasulay ko ana kadaghan mga igsuon, mangayo bitaw tag sign sa Ginoo. Apan ingon sila, ang mas nindot kuno nga pangayoon nato, instead nga sign, mangayo ta sa Ginoo sa giya sa pagtuo. Kay posible man nga naanay daghang sign, apan we are unable to see and interpret them correctly because wala tay pagtuo. Maunay nahitabo sa atong Ebanghelyo karon, ang mga Pariseo nangayo sila sa Ginoo og sign, apan wala sila tagai. Nang hupaw og lawom ang Ginoo, nganuman si Jesus mo ipinakadako nga sign
gikan sa Dios Amahan. Ang tanan nga mga propeta nagpunting kaniya sukad pa sa karaang testamento. He is God in their midst, the greatest of all signs. Yet they were blinded in or from recognizing Him. Kay wala man sila'y pagtuo. Kung natong i-apply sa itong kaugalingong kinabuhi, mao day miniminsahi at mabitbit karon sa atong pagsimba, nangayo ta sa Ginoo, Lord, increase our faith. Liguna ang akong pagtuo, ug ang maong pagtuo, maghatod unta nako nga motubo ko diha sa imong kinaadman, aron nga makakita ko kanunay sa imong mga timaan, ug madawat nako ang mensahe nga imong gihatag aron paggiya kanako. Nindot kay na nga grasya ato mapangayo mga igsoon tungod kay usahay bitaw dili man ta makakita sa mga kahulugan sa sign. Kana di ang nagkasakit-sakit na ta tungod sa atong pagkabisi, tungod sa atong pagka-workaholic. Dili ba na sign to slow down? Di ba na sign to rectify our daily routine? But sometimes we are too blinded from seeing them because we lack a mature faith. Kana di ay sa bisag-asang kapunungan murag kontra nato tanan. And then we complain nga puno kay toxic people. Usahay di ay kay naa sa atoa ang problema. But we are unable to see the signs. Mao nga sa atong pagpadayon ning Santos nga misa, pangayoon nato sa Ginoo ang kahingkod sa atong pagtuo nga mo'y maghatag kanatog mga matang espirituhanon nga makakita ta sa iyang mga ilhanan adlaw tanan. Manindog palihog alang sa katiling banong pagampo atong tubag. Dios sa kaluwasan, patalinghugi kami. Diyos sa kaliwasan, patalanghugi kami. Nga ang mga nangulo sa simbahan, sa walay kakapoy, maghago sa pagdala sa Dios tong mensahe sa paghinulsol ngadto kanila nga nangita sa Ginoo uban ang matinud-anong kasing-kasing. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluwasan, patalinghugi kami. Nga isip mga makasasala, makaamgo kita sa gugma o sa kaluoy, nga gibatunan sa Dios alang sa tanan, nga mobalik ngadto kaniya, uban ang mapaubsanon o mahinulsulong espiritu. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluwasan, patalinghugi kami. Nga mahupta nato ang halawom o tinuod nga pagtuo sa Dios, nga dili lang kutob diha sa makakitang mga ilhanan o mga pasundayag. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluwasan, patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton, makaamgo sa makanunayong gugma sa Dios, alang kanila, bisan pa man sa ilang mga pagsulay o mga kalisdanan. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluwasan, patalinghugi kami. Nga imuuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga halangdong Teofilo kamomot, mabayo na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluwasan, patalinghugi kami. Nga ang mga nangamatay makakaplag og kalinaw og kalipay dito sa gingharian sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluwasan, patalinghugi kami. Hangyoon na to nga tabangan kita sa mahal nga Birhen Maria. Magdungan kita. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan ang mga sadyang na si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Langit no namong amahan, dawata ang mga pag-ampo sa imong katawhan, ug itugot kanamo ang kalig-on sa pagtuo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo, aron kini ngatong halad ug sakripisyo, dawaton sa Dios Samahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagkain paghimayan sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, maglimpyo ug magbag-o unta kanamo kining halad. Ug himoa kining hinungdan sa ganting way katapusan alang kanamo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Uban sa mga anghel, nagaawit kami sa imong himaya, duyog sa ilang way hunong nga pag-ingon. Santos, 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 Ginoong Diyos sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitasan. Santos gayud ikaw Ginoo, tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabuhay, si Kristo balikwan ni. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, naghalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Imo ang kaming mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy.
Dadas silang tanan pagsudong sa kahayag sa imong naong. Aluy kaming tanan. Himoa kami nga ngayan makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinahagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatagan kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Mga igsuon, maghiusa kita pag-awit sa amahan namo. Amahan namong ala ka sa mga langit, pagayunan imong ngalan, muamot ka na mo ang imong hinghalian, matumaring imong pagpuon, tinisayo tamay sa langit. Akala mo sa matag-ana, ihada ka na mo karong adlaw, upasayloa kami sa among mga sala. Mayroong nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, o di mo kami tumiran sa balay, hinunuan sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Kay imo malagirian ang gahugag ang maya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay, manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ipakita ta ang panag-inig sunay, panagdait, manaa kaninyo. Mga igsuon, mao kini ang kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan. Pulahan kita nga gidapit sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako.
Magampo kita. O ginuhuman kami mabusog sa kalanon nga tugob sa katamis nga langit nun. Nangamuyo kami nga higugmaw na mo kanunay ang kalanon nga sa tinuray. Mao'y naghatag ka na mo kinabuhi. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Itugyan nato atong pamilya sa panalipod sa Dios by invoking Saint Michael. Saint Michael the Archangel, defend us in battle. Be our protection against the malice and the snares of the devil. May God restrain him, we humbly pray. O Prince of the heavenly hosts, by the power of God, cast into hell Satan and all the other evil spirits who roam through the earth, seeking the ruin of souls. May Christ reign in our hearts, in our families, and everywhere in the world, now and forever. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. manalangin kanato ang gamhanan nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, bawno nato ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Maipayon ang tao na wala manunod sa tangwas sa mga lautan. Ug iyang ikalipay ang malawat sa Diyos, nagtutuon siya ni